Hello guys, good afternoon. Nala ko i-share ninyo. Happy kay ko kay for almost 3 months. Sukad nga nishoot ko sa YouTube sa pag-vlog. Nakuha na ako ang AdSense, ako ang pin sa YouTube. So, thank you kayo sa mga ni-support sa kuha. Wa ko magdahom nga maabot ni siya. 2 months ko nagpaabot ani niya. Nagsugod ko apil ani pag-vlog pag June 17. So naninguha ko nga maabot ang 1K nga subscriber o 4,000 watch hours sa YouTube. Kay mao nang ilang requirements. And then pag humana na pag July 17 na approve na ko sa monetization sa YouTube, nag-apply na ko sa mga na to, na-approve na ko. So after ana, paabot ko og email gikan sa Google AdSense about ani ang pin. Once maabot na gani ang pin, need na ko nga maabot ang $100 para sa paunang sweldo sa YouTube. So dili jud siya basta-basta, lisod jud kaayo kay as of now na pa man ko $19. So pila pa kong need na pa sa mga $81 para maka-sweldo na ko sa YouTube sa paunang sweldo. Kaya mo nang requirements ni YouTube. Isod kay sa tanan guys, pero kaya nun wala na gay ko'y vlog kay perting bisiya panindag isda, pero laban lang gyapon. So naabot niya siya itong niaging simana, nakuha na ko siya. So happy kay ko guys, kay wako magdahom kay tungod aning COVID gani, basin ma-delay yung unsa. So expected date yun ganin niya maabot kay September 16. So nagpaabot lang jud ko guys nga wala ko nang hilabot sa ko ang AdSense. Paabotan jud ko maabot ni siya moto. Na in-chat na ako na sang idol nga nagtrabaho sa kanang post office, si Idol Angel. Salamat kayo sa pag-chat na ko nga naabot na ni siya. Taon-taon na ko sige guwat aning pin ako sa YouTube. So kung makaluyan, makaabot tag $100 nga kuan pa unang sweldo sa YouTube, ato ni siyang i-charity. Ako ni charity guys, ako ang first sweldo. Promise ko na ako ni charity. Magpa-feeding ba or unsa, basta ang first sweldo ani ako i-charity guys. So wadyo ko magdahom until now nga naabot na ni siya. Lipay kay ko. So paningwao lang na ako nga matag adlaw makabawi ko atong for almost 1 month ko ako'y vlog kay perting bisihag yun na mo panindag isda kay mao man na mo ang source of income taga adlaw ng pagpanindag isda. So paningwao na ako nga makabawi-bawi jud ko sa ko ang mga vlog kay taon-taon na kuha ka vlog. So daghan-daghan na sa kay nag-PM sa kuan channel nga og sa kuan Facebook page nga when me mag-vlog og usab kay bimingaw na sila sa mo ang kuan vlog. So mo to, thank you kay sa tanan mga ni suporta sa kuha. Salamat jud kay ninyo tanan. So dili ta mo bigoon sa inyong pagsalig sa kuha, sa pagsuporta sa kuha. Salamat jud kay sa tanan. Sa mo ni guys, until now wa jud ko katuwa naabot ni siya. Kay sagaran sa ubang mga vlogger nga magsugod og pag vlog as in dugay kay maabtan, dugay kay maabot ang ilang pin, lisod jud kay tanan. So pero medyo ko magampo nga maabot ni siya. So na naman ni sa kong kamot. So ako na ni siyang giukap guys na mao man ni ang pin na adiri sa sulod kan siya mo na siya kang may numbers na i-connect man niya sa kuan sa Google AdSense sa pin para ma-verify humanan na ato din ka sa payment etc i-kuan ni mong bank account. So if maabot na ganito $100 sa itong paunang sweldo, update ta mo guys, di ta mo kalimtan. So mo ato akong giingon nga kuan kanang pa-feeding jud ko ni siya, pa-feeding jud ko ni ang first sweldo ani. So if makaluyan madako na ton channel. So ang ako jud tumong ani guys kay kuan jud kanang tabang jud ko, matabang jud ko sa laing tao yan na.
sa mga kinahanglan gani. Ganahan kay kung nga na nga kuan mga pamaagi nga magtabang o isig ka tao. So ay tag makaluyan o suportaan ko ninyo o dili mo magsawag suporta sa kuha kay dili ta mo dili ta mo biguon sa inyo pagsalig sa kuha guys. So daghan king salamat guys kay naabot na ni Nakos ko ang kamot, nakukta na nako siya kay I know sa tanang mga small YouTubers lisod kayo makakuha ka ani nga kuan maabot ni mo dayon ang pin. Ang uban gani magmanual na lang kay lagi sa kadugay nga maabot sa ilang Google AdSense parehas ni did man jud ni siya mo jud ni pinakanid nga kuan para makasweldo ka sa YouTube. Need nimo i-verify imong pin sa imong Google AdSense sa imong YouTube para kuan para adto na nila i-send ang payment sa imong pag-vlog kung pila imong masildo paggamay madako adto na siya. So salamat guys sa tanan guys nga wadyo ko magdahom mo naabot yun guys. Salamat guys tanan. So hope nga inyo pa ko suportahan, hope nga mudako ang atong channel aron daghan ta matabangan. So mora jud na akong gihangyo nyo guys. Og daghan king salamat daghan. Thank you.